Maayong gabi na tutanan, o bayang gabi pastorian. Unang pangutangan na pastorian ako na dungog kanina, nga kining pastor o bishop interchangeable, tinuod to? Yes, tinuto, pastor, bishop, elders, according to the definition, na sila maoy namanghala sa iglesia, nag-feed, nagpakaon, o nag-oversight. So, interchangeable po ang overseer, elders, pastors, and bishops. Sunod pangutangan kay ang atong tema, kamatun-an nimo nga mga pastor sa Baptist, Bible Baptist Church, dunay apostolic succession. Therefore, doon na sila authority. Ang pangutangan, sa Mateo 16, 18, 16, si San Pedro man ang gigaan sa Yahweh, itugyanan ni Kristo sa Yahweh sa pagdumala sa simbahan. Sa Mateo 16, 18, uyon ka ba rin eh? Yes, uyon kayo. Basta mabasa diya sa Bible, correct interpretation, uyon ta. Nagihatagan o Yahweh, mga Yahweh sa kingharian sa langit. Pero atuan ang pag-sabton, na kana nga Yahweh pambukas. Dili na siya matawag na to nga gitawag og otoridad, no? Kay kanang Yahweh pambukas na because Peter opened the gospel to the Jews and also to the Gentiles. Siya mo'y unang nagwali nagbukas sa kingharian sa langit. Then that's not speaking of authority. Next question. Bot di mo pasabot nga si San Pedro nagwali nga way authority? Naay authority si Apostol Pedro is because kauban siya sa gitagaan, no? Tagaan siya pero dili lagi na sa Yahweh. The authority is the church. I have the presentation that the first church was given the authority, hindi lang si Pedro, kundi ang first church. Salamat. Sunod pangutana. Naabay pastor sa Bible Baptist Church nga makakonek ni San Pedro personally? Naa wala? Walay kang si Pedro, naay kang Juan the Apostle. Categorical question should be answered yes or no. Ako balik ko pangutana. Naabay pastor sa Bible Baptist Church makakonek ni San Pedro personally? Yes or no? Yung lagi ko nga no sa kang Pedro. Pero we have kaning gitawag o kaning tawag gani reference nga gikan ni John the Beloved, pero apostol gihapon. Pero dili kang San Pedro lang per se, kay daghan man ang mga churches. Pero kung mayong kang faith and practices padre, konektado gyud. Basta faith and practices ang atong pag-eskwita. Sunod pangutana. Kay naa man din mo personal connection dili ni Pedro kundi dili ni John. Kinsa man sa mga pastor sa Bible Baptist nga personally connected ni John? Kinsa? Okay, 10 seconds. 10 seconds kay naipalasi ang question. So 10 seconds is nasa rule. Yes, objection na. Ikaw sa boy cut sa ang time. Cut lang ang time. Okay, 10 seconds objection kay dili ano mga personal man ta nga naa mataron mga panahon na. Okay, Personal is there an objection to the question? the objection 10 seconds nasa the rules nga kung kung palasi ang question mo 10 seconds moderator. So you mean to say that the question is fallacious, Yes. and therefore you refuse to answer? Yes, and I have Then reserve for rebuttal whether or not the question is fallacious. Reserve for rebuttal. Proceed to the next question. Una, Mr. Moderator, dili ang pikas o pikas na mo may mo declare. Ikay mo declare, kay moderator. So, inalag di ka katubag. Kay, ang mo declare fallacious, dili siya, dili ako. Mabuto na yung tayo moderator. Wala na tayo moderator rin eh. Muna nga, tubaga ang pangutana, kay aron tuhuan ka na mo, nga connected mo ni John. Kaya kung di ka mo tubag ini, connected lang mo sunahuna ni mo. Dili historically. Okay. Ang tema sa debate, pamatud-an na ang mga pastor sa Bible Baptist Church dunay otoridad o konektado sa mga apostoles. The question is, unsay pruiba nga ang mga pastors konektado sa mga apostoles? Nining puntuha, the question is valid. Answer the question. Again, ang pangutana mo dito, di mao, ang iyang pangutana, personal connection. Kung saan man pag-personal connection ako karon nga nabuhi siya dito man sa first century, mo nang palasyos. Pero kung ingon ka nako, nga unsay connection sama sa imong question nga imong ibatbat nindot unta o mao pa yung ipangutana kay tubado na to. Unsay pruweba nga nung naatay connection sa mga apostol, apostol Baptist, dili personal connection. Kay kung personal connection mao miyat abot. Pero kung pangutanan ninyo unsay connection dali, klaro na from John the Baptist to Polycarp to Tertullian hangtod ni abot sa Amerika ang Baptist hangtod ni abot sa Pilipinas, natay record ana na historically, pero kung faith and practices, Mr. Moderator, sakto kay akong presentation, wa siya pangutana sa akong presentation, lain yung pangutana. Sige, next question. Mr. Moderator, niya sa atong rules nga respetuon ang moderator ug ang iyang desisyon always final. So ang pangutana karon imo sa palasyos, ingon magka related sa tema.
So, wa ka mo respeto sa itong moderator. To baga ang pangutana ing nagwa may personal connection. Ano na, period. Dili kinang ko palasyos na kay lisod tubagon. Ara akong pangutana mo, ibalik na nako kay sayon kinang tubagon. Di ang lisod mo mga Katoliko. So akong pangutana karon kay connected man ka mo, dili ni Pedro kun dili ni Juan. Ang katawhan mo, pangutana John, unsa may ebidensya nimo? Mo na ko naa ba mo'y personal connection ni John? Kinsa mas mga pastor sa Bible Baptist nga konektado ni St. John? Naa wala? Ang gitubag lagi na to. Naa wala? Naa lagi kung dili personal. Pero kung connection lang, Giusap ang pangutana. Ang pangutana kategorikal. Yes or no? Ayaw usba akong pangutana. objection dito. Giusap niya ang pangutana, Mr. Prolector. Ala akong pangutana, personal ba nga doon na mo'y connection? Yes or no? Objection ko. Kung wa, inawa. Pareha ko itong imong tupag ganina. Gawa mo'y connection ni Pedro. Sunod pangutana. Objection ko, objection. Ang iyang question mo dito. So the question is shall be answered by yes or no. However, there is something point for clarification. Nga ang imong gingon is personal connection. You mean to say gusto nimo nga ipa-define as condition precedent prior for you to answer the question. You want Father Darwin to define first unsay personal connection. You want to clarify first before you answer? Ako sa mga objection ko. Before you object. By the way, you want to clarify the meaning of personal connection? Mo object siya ko, moderator. Mo object siya ko kay You object? Okay, what's the basis of objection? ang iyahang do nireklamo siya sa personal nako nga parte sa tubag. Ang iyang question moderator categorical, natubag na nako categorical niya ni-explain ko. Pag explain nako, nagreklamo siya sa akong explanation. Dili na mao walay nga na. Okay, so proceed. Let the people judge. Save time. Proceed to the next question. So di lang to niya tubagon, Mr. Moderator. Sige, tuman nang sa moderator. No? Basta ako tuman na dyan ko ha. No? Basta to question ako, dili to sunod pangutana. Pastorian, kay wa man may personal connection ni John o ni Pedro. Imo bang agkunon karon sa mga tao nga wa jud mo'y personal connection ni Pedro o ni Juan? Yes or no? Again, no. Kay because anang imong giingon nga personal which is sakto moderator, you have to define that. Pero mayon ka nako paano personal na pa may connection? Yes, naa lagi. Kay una sa tanan sa faith and practices, wala ay makaklaim na mga baptist na pastor dili pare. Number 2, ang aming connection nagikan nami sa mga nagikan ako sa mga nagkunang pastor nako. So dili personal kay kung i-define mo na nindot kayo i-define mo mga personal nga nang nag-contact min diyan kay mayon jud no. Next question. Sunod pangutana, salamat kay may personal nga connection. Sunod pangutana. Naabay pastor sa Bible Baptist sa first century? Yes or no? Historical. Yes. Because personal aritas Andra, historical. paminaw. Yes or no? Yes, sa itawag na to og references nga amo ang claim. The Trail of Blood, page 154. Pero kani sila mga ginikanan sa Baptist nga wala kadalag Baptist. Kay wala may ngalan kani adto. Uy, wala man ganing ngalan Roman Catholic Church kani adto second century. Ha? Okay, so ay mo saba kay walay pangalan, walay second ni adto, wala nagangalag-ngalan pero naay connection na ay tanawan ninyo. Sugod sa second century, first, second, third, na diha. That is our book. Og naa man sa references, makasupak mo pero ako na po niya, tanaw na to kung makapanod mo sa references. Pero sa Bible wa gyud siya touch ngano ka. Next question. Sunod pangutana. Kinsa man sa pastor sa Bible Baptist, kinsa? Pud pasabot ngan lang jud nimo. Kay historical man matud pa nimo naa. Ang pangutana karon para ma-historical ni, nganli kinsa ng pastora sa first century nga tuig. Okay. Kaya ingon mga na, kinsa? Yeah, First century, second century tayo mong ingon. Di na ba na pastor sa Baptist? first century, John the Apostle na diri. Diyan di apostol. Ikan man ni John the Apostle, ang ahong kami magi naamin dito. Si John the Apostles, those are the first church. Gahatag sila ka authority sa mga bishops and pastors sa ilang time ning abot sa second century, third, fourth. Mao na kung naamoy claim, nasa mi claim. Ang ako lang kanindot, ang akong claim, grabe ka sulit kay suportado sa Bible. Imo niya, kusuko na po na sa Bible. Next question. Ni ay mong gikutlo ang The Trail of Blood. Ni aman ang inyong document. Giangkon man diri nga nagsugod ra mo ang Baptist unang mitungha sa Switzerland duol sa tuig 1523. Diin sila gilutos ni Zwingli o sa mga Romanista. Sila nakaplagan sa musunod nga tuig 1525. So 15th century pa malagi ni Bible Baptist. Nasugod niya sa Trail of Blood. Ang pangutana na karon, sakto ning inyong document sayo. Okay. Ang documents
insakto na siya, pero diri, ang akong gibasa, wala di ay diha. Wala. Wala di ay. Kana siya, dili na mga iko. It is 154, dili na mga dili na mga 154 diha. Ang akong gikot, kaning nugget sa history nga wala din nakita sa screen. Nakita? Wala. Iipot mo good. Kana mo ni siya padre. Sige. 154 dili lang imuha pamphlet. So kana siya nganong libro mao na dili na mong pamphlet kay di na wala na siya pamphlet. Libro ni nagihimo Trail of Blood pero kana siya sakto na diha pero dapat kami mapasabot ana nga unsa kasi ngala na ang ako ang gibasa padre dili kana ka reference. Now Trail of Blood page 154 nuggets of pages of history. Okay. Wala. Sige. Next question. Sunod pangutana na aman dire nga si Polycarp. Obispo man is Katoliko ni kuntok nasa 154. Nasayon ba ka nga obispo ng imo usas ba nga Trail of Blood nimo? Nagaw ba ka nga obispo ng Katoliko? Yes or no? Okay, 10 seconds. 10 seconds ba ito? 10 seconds kay again, ang iyang putana. The question is, nasayog ka ba nga obispo ang gimension nimo? Hindi ko na obispo. Dili obispo. So the answer is no. Proceed with the next question. Dili na obispo. Si Polycarp dili obispo? Pero membros Katoliko. Sige. Sunod pangutana ato na explain sa akong kuhan. Karon doon na ba kay referensya nga si Saint John Evangelist sakop sa Bible Baptist kanang standard reference ng history ha kay Bible o reference man ta? Ang pangutana karon doon na ba kay historical books nga nag-ingon si Saint John John the Evangelist sakop sa Baptist Church? Na ba kay historical books? Yes or no? Yes. Una sa tanan sa Bible, dayon kani kaduha sa pages of history Trail of Blood 154. Kung ingon nimo nga sakop, again, kami may sakop kay sila may gauna. So dili may naguna, sila may naguna. So kami sakop kay gikan sa mga apostol padung na mo. Dili kay gikan na mo padung nila. So na kita ka pangalan, wala gyud pangalang Romano Katoliko sa silang John, silang apostol wala. Kasi may Baptist pa si John ng mga apostol sa Pedro wala po. Wanang dili sa pangalan. Una, sa faith and practices. Number 2, sa ilahang gigikanan. Kung asa sila gikan. That's why we have our own history. And also, another butang pagkidari is this is by the historian that we have also kanang 3 and 4, the perpetuity view and also the successionism view. Next question. Bisan mo dito matupag ang akong pangutana, historical books akong pangutana. Niingon man ka nga naay historical books, unsa may pangan sa historical books? Nga nag-ingon nga si Saint John the Evangelist, pastor sa simple ka na, tingon kag kaganina. Unsa man nang ngalan sa historical books? Ngalan sa historical books. Again, akong gibasa ganina. Bible ito yung gibasa. Wala, Bible. Yes, historical book mo na Bible. Number 2, ang Trail of Blood. No, history man Mga bitaw nga na historian nga ingon man ang historian ani nga ingon siya nga mao ni nga views gikan na sa historian. Sa lingan sa libro. This is the Baptist historian and this is from online encyclopedia which is Wikipedia. Ayun na ng history. This is Wikipedia. Unya ra kay nagtubag ba ko? Tanaw sa oras dia. Namo ko itubag. Basta matubag imong moderator ang yes or no. Wala sa problema na sa kuha. Wala na yung oras? Sige lang. Okay. So, diyan sa debate, the interpolator has to reserve all his rebuttals during at the concluding portion sa maong debate. And now, para sa negative constructive speech na ipadayag pagpalkapa sa mga argumento na gipundar sa affirmative speaker Pastor Ray Ang Fuentes, bungkagon ang 15 minutos na pagpabarog na ang mga pastor sa Bible Baptist Church mao'y dunay otoridad o konektado sa mga apostoles. Bungkagon kini sa 15 ka mga minutos na Reverend Father Darwin Gidgano. Mayong gabi ipag-usap, tibok kalibutan. So, pasalamat ta ni Pastor Ano o niya ato pagrespeto sa iyang opinion, na kay without credible sources, di ba niya? Without credible sources, authority collapses into opinion. O na nagpabiling opinion na dito iya. Ang ipangutang ana bitaw kung sa may historical books, di mo kadaghan rin akong historical books direct. No? Ila man ang history.
O na nga atong ipangataan kay naaman mi ang among baruganan Bible and references. Dili kay Bible ra. Ato pa niya, kanang Bible history man sada. Well and good. Pero extra biblical sources ang akong pangutan. Dili Bible lang. Pero kabantay mo, di siya mudagan sa historical books. Nga naman, mismo ang iyang dokumento, itong ingon The Trail of Blood, tanawa ni, no? Ila man Kanus nagsugod ang Baptist Church. Atong basahon, kini ako document yun ha. Hindi ko ganahan kini opinion lang The church is not focused on opinion because the church is the pillar and truth, pillar and foundation of truth. Amen? Kini atong pagpabarog din dili butang-butang nila. Ang ila, firm lang sila sa ilang hunang-hunang moto'y palasyos. Gitawag na siya o false assumption fallacy. Basta itawag na false assumption fallacy. Gi-assume niya, yung assumption, di ba na kamaturan. Ni-assume lang ka. Ang nangawat ng imong tapad. Di na ebidensya. Ibig pag taas ka imong suspicion, di na ebidensya. Unsa may gingon din sa ilang document. Dili na ito ha. Sa Baptist nga document. Unsa ilang gingon? Ang mga Baptist unang mitungha. The Baptist appeared first in Switzerland about 1523. Therefore, bago lang ni nitungha. Nga patuohon ta niya, nga konektado kuno sila ni Juan, nga ebanghilista. Tinuod na siyang una-una, pero di na tinuod sa ilang pagtulungan. Amen? Dugang pa ni anak mga kaigsunan, ningon siya doon na kuno sila apostolic succession. Gibaraw sila sa ilang article of faith. Ako ni basahon mga kaigsunan. Alang sa mga masayod mga igsuon. Kining article of faith sa mga Baptist mga igsuon. Oh. Kaya kini mga pinangga na to ng mga igsuon, nagtuo jud sila, na doon na sila apostolic succession. Atong basahon mga kaigsunan. Kung ang mga Baptist doon na ba'y apostolic succession. Ni adiri ang Bible Baptist scholars. Ningon si ato ni basahon. Dito niya itong basahon mga kaigsunan. Dili ni ako ha. Kontrary ni sa Engorganan. Wa sila apostolic succession. Akong basahon. Ni ani sa Baptist Faith Message year 2000. Babasa ni nato sa Baptist Faith and Message article 6 page 6. Lightway edition. Kung sa ilang gingon, the New Testament speaks also of the church as the body of Christ, which includes all of the redeemed of all the ages. The New Testament does not prescribe a succession of churches or bishops. Wa sila'y succession sa mga apostoles. Pero tingnan ko, ni-affirm siya. Affirmative siya. Ganun na may apostolic succession. Pero ang ilang article of faith, wa na sa ilang article of faith. Kung saan na article of faith? Ang ilang baruganan. Bakit ito nag-isod siya? Kung tanong na ko, personally, doon na ba mo'y contact na pastor? Ikita doon naman. Ikang Pedro, Linos, ato na ipakita sa second stand. Dili ni storya lang. Dili ni chismis ato. Gipasukat ni sa historical data. Gipasukat ni sa biblical data. Gipasukat ni sa apostolic tradition. Yung mga data. Dili mabangbang ang atong simbahang Katoliko. Mga pinanggang mga igsoon. Maumitaw na si Pastor Paul Alima ni ana sa simbahang Katoliko. Amen! Dugang pa na document si James Leo Garrett, Baptist theologian. Nasa libro nga A 4th Century Study. Baptists have generally tanan rejected the idea of apostolic succession. Kung sa gingon dire, asan yung mabasa na to? Page 89. Garrett is one of the most respected Baptist theologian. Unsa si Garrett? Respected Bible theologian. Unsa ilang gingon? Generally rejected the apostolic succession. Pero di akong kauban. Isupat sa ilang mga Bible scholars. Amen? Hindi ato, hindi istorya. Niya na po, si Stanley Grange, ang iyang libro, Theology for the Community of God. Page 524. Diingon siya, free church traditions, including Baptists. Sama siya, Baptist. Appeal ka ni Pastor. Do not claim a historical episcopal succession from the apostles. Pero natinga ako karon mga pinangga nga igsoon nga iyang ipamugos. Kaduna kuno sila apostolic succession. Tipadlong siya karon sa iyang mismo mga Bible scholars.
Dili ibunga sa kumuda-kuda, mga pinanggang mga igsuon, grounded kini. Logical, mo ni gitawag deductive syllogism. Ito yung gingon nga, kami doon ay authority kay ikunsadan Miss Espiritu Santo. Iyan to huna-huna. Naman ito yung major premise niya. Therefore, kay ikunsadan man Miss Espiritu Santo, therefore, ang mga pastor sa Baptist Church, doon ay authority. Nagkaroon, doon na may authority sila. Ni anapod ang ilang document, church history. Kabantay mo nito, pagkakita dito, ginahan na magbutang-butang mga pinangga. Kining ato dili butang-butang. Tinuod ba ang una lang founder si John Smith man? Isa yung napangor sa Baptist? Okay, ito basahon nilang history, mga iksunan. Church history for church leaders. Mauni ang gamiton sa mga seminary sa mga Baptist. Page 78. About the year 1606. Kano sa? Pero dito sa Switzerland, 1523. John Smith baptized himself. Siya rin nagunyag-gunyag siya ang kagalingon. Huwag na magunyag si Kristo na siya Diyos. Uy, as talag tikian eh. Oh, John Smith baptized himself by pouring and baptized 36 others. Pumani, magunyag na lang ko kay ako lay gunyag sa kong kagalingon. Pumani ni, pagunyagan kasi sa 36 apil ni. Adi di pa 4K 2000 naman si Pastoria. Nagunyag po siya 36. They formed the first English church with the doctrine of the believers' baptism. Ang tumitoy mo yan kay diri, gikuan man siya. Wa naman muuyon na yung mga followers. Sa sunod nga paragraph, John Smith himself and a few others, siya o ang iyang sumusunod in the group later came to believe that Smith did not have the authority to baptize. Siya nag-baptize, wag man din ko'y authority, oy. So, ang iyang major premise, kay nikunsad nila ang Espiritu Santo. Therefore, ang mga pastor, doon ay authority. Inyong conclusion, doon na may apostolic succession. Ang mga Bible scholars nila mga igsunan, dili muuyon sa pinangga na itong mga igsuon, na unsa naman nila, kung gigiyahan sila, gitugdunan sila sa Espiritu Santo, nga nung wa naman ni muuyon sila mga Bible scholar. Ang atong pinangga na igsuon, nga si Pastorian Benjos. Magduga na ta, na ada Espiritu Santo sa kagumot. Duha man ng Espiritu na nagsuroy-suroy sa kalimutan. Una, Espiritu Santo. Naghatag og kayo sa. Ang ikaduha nga Espiritu, Espiritu Tunto. Kinsa kaning Espiritu ha? Na mismo sila, wat naman magkauyon. Last 5 minutes ko na igsunan. So, dugang pa niya na mga igsuon, mo nang atong gi-establish. Doon na may personal connection ang mga pastor sa Bible Baptist Church sa mga apostol? Wala. Yang ilang i-quote si Polycarp, yang usaman to sa church father sa Simbahan Katoliko. Bisa na mga document. Niyan, dili sa to, know the fathers. The father knows best. Si Saint Polycarp, Santos na to. Uy. Nana mo yung Santos ra. Nana silang document. Para lang yun sila makunik. Pero gisagpa sila ko galingon nga referensya. 15th century, unya, si 1606, 1609, si John Smith. Nga nagbunyag-bunyag siya ikaw galingon. Labaw pa ni Kristo. Kasi si Kristo man dyan magbunyag siya ikaw galingon. Unya, makita ninyo na may unity. Di ba mo, ang mga Baptist ni abot na o 200 Christian denominations. Lain-lain ang una-una, lain-lain nga naman, puro sila ni-claim, nagigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nawa pa'y labot ang mga independent ng mga Baptist Church, libuan ka mga Christian denomination, katulad ni Tambong sa Baptist Convention nitong year 2000. Una mga kaigsunan ko patuuhon ta, ang kunot, marito kami pangutan na siya, unsa may historical books nimo, naa. Ang gikutlo, ang Biblia ra. Ang akong pasabot, extra biblical sources. Sama nini atong gihimo karon. Wata magbutang-butang nila, kay ilang itong document. Dugang pa, di ba yung sa Bible scholar nila, mga igsoon. Si Millard Erickson sa Christian Theology. The authority of the church does not rest on the apostolic or unbroken line of succession, but on its fidelity to Scripture. Asa din ang authority? Gikan di ay sa Biblia, dili sa mga apostoles. O niya daghan man kay karong grupo. Damo ang konsal niya kami ang among pagtulunan sangko sa mga apostoles. Wala di ba niya? Ang apostolic teaching kinahanglan jud na dunay apostolic person.
Tiningon man si Kristo, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan. Wa man ningon siya, pagbasa-basa lang mo Biblia ha. Total, na may mga sinumat diha. Wa siya mingon, ang akong mga tinunaan na nakabasag Biblia, wala. Kinsa katong mamati sa mga apostoles. Unsaon man pagpamati, kung wa'y gipadala. Roma 10:14-15. Unsaon pagsangyaw ninyo kung wa mo gipadala. Muna pinaka-importante kaayo nga atong pangitaon ang apostolic connection. Unya, kung ako na mo pro, dili lang ni sunahuna. Konektado ta ngadto sa mga apostoles. Amen. Si yang ko niya wa sila personal connection ang Bible Baptist Church. Therefore, wa sila authority. Kaya wa sila personal contact ngadto sa mga apostoles. Kung hindi man ang apostolic succession man. Amen. Therefore, napakyas ang akong igsuon karon sa iyong pagpabaro. Nga siya kuno. Konektado sa mga apostoles. Konektado lang sila psychologically, mentally. It only exists in his mind, but not in reality. Amen! Ano magpakal? Pero wata masok ko with feelings na ito. Oh, last 1 minute. Wala mga pinangga ko mga ikigsunan nga ni Adi karon. Di man iring nyo mga igsuon nga without credible sources. Kinahanglan doon natin primary sources, historical sources, para ang atong argumento dili ako. Isa pa rin ako, no? Ikutlog ko silang document. Parang ako ipakita sa itong pinangga na igsuon nga ayaw na pabilin si mauna-una. Daksa na ang kamatuuran. Kaya kamatuuran, may muhatag ka na itong gawasan. Without credible sources, authority collapses into opinion. Busa ang akong pinangga na maigsuon. Bungara sa iyang hunahuna. Puro na opinion. Mga pinangga na magkaigsunan. With credible sources, arguments stand on truth rather than claims. Kini ato dili lang claim. Ipasukat kayo sa kamaturan. Time. And now, human, gipabungkag ni Father Darwin ang argumento na gipabalog ni Pastor Rian Fuentes. Iyang balikon pagpabalog ang iyahang maong baruganan o iyahang i-cross-examine ang negative speaker. And now, for 10 minutes, let's give the floor to Pastor Rian Fuentes. Time, 10 minutes. Makita ba ba? Okay, akong unang pangutana, Padre, sa atong tema diri nga nakasulat, nabay akong ipamatudan apostolic succession, yes or no? Wala. Oh. Naa sa tima, pero wa ka kapabatuod dyan. Kay sa akong unang pangutana lang daan, doon na ba'y personal connection ang mga pastor sa mga Bible Baptist Church? Klaro sa imong pagtubag nga wala. Di pa rin sa mo, naa kayo! So layo kayo! Wala nga wa, dyan ka kapamatuod. Nakapamatuod lang ka sa imong una-una. Sunod pangutana. Okay, ang imong giingon nga personal sa dictionary na iluwa ka meanings. Asa man aning duha ang pasabot si personal nimo? Sa meaning ng personal? Una, ang pasabot na tos personal nga ang atong organisasyon, yun na personal nga connection. Bisag dili ikaw may personally, sama na ko, si Pedro, personal nga ni dawat sa Yahweh sa pagdumala. O si Pedro, na imong bishop of Rome. O ako i-present taon niya. Kaya di na lisod sa ato kinasayo na ng pangutana kung kita yung pangutan. Pero sa ila, kinalisod. Muna nga, personally kaya naman, personal si Pedro nakadawat. O Yahweh nga to ni, wa mo nga siya, ipaduplicate ni John Smith ha. Wa niya ipaduplicate. Personal siya ni dawat nga to ni Kristo. Kami, pinaagi ni Pedro, personally nakadawat sa Yahweh. Nagto ni Jesus. Sunod pangutana. Ang sunod pangutana, ipili nimo katong imong gibat-bat about personal. Ingon ko sa dictionary na duha ka meaning sa personal. Unsang dictionary na ang meaning kato imong gibat-bat, unsang dictionary na. Okay. Ako to personal. Unsa nga dictionary Okay, natin mo mas-search ta. sige, pag-search. Search tag personal. Katong imong gibat-bat. Kana bisa ba dictionary makaibaw na to eh. Sige. Wa pa man kakaibaw atong i-define, no? Personal meaning do na tay connection. Kaya binong kakapostolic connection niya, wa mo'y personal connection, unga na si mong una-una. Okay. Personal means, atong i-search pinangga nga igsuon. Okay. Personal meaning, personal sense. Personal meaning refers to how a truth, text, or teaching speaks directly to an individual person's life, conscience, and response here and now.
So ang pasabot diri, usa sa mga meaning diri, nga personal jud connected. Meaning nato ni Pedro. Kami kay gitso man jud ning Pedro. Wala mi mohapit ni John Smith. Oy, gitso jud kay personal man to. Tabi among founder o ang among unang leader, ikaw si Pedro ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Igahatag ko kanimo man pasabot na mo personal. Dili conceptual. No? Dili para sa imo conceptual man. Nara sa una. Ay ko ta. Alright, dahil pa na imong gamit si John Smith nga maoy founder sa Baptist. Kung nagtuon mo kang John Smith, sawa pa namatay si John Smith, asa mo siya nagpamimbro din? Okay, asa siya nagpamimbro? Wa ko kay bawa nag-asa siya nagpamimbro basta nagbunyag-bunyag siya sa kagalingon. Okay, niya din sa inyong libro The Baptist. John Wood, page 57. John Smith, who founded the first English Baptist Church, while living in Holland, dies in exile. His friend Thomas Helwich, 1550 to 1616, founds the first Baptist Church on England soil. So, siya nagtukod yun. So, kinsa, diin siya dapit. Iyan ang problema, wako kay baw. Basta ako naibawaan mo rin eh. Ya siya'y nagbunyag sa iyang kagalingon. Namunyag po siya katay size kabo. Ya later on, matod pa sa inyong document, matod pa sa inyong document, nisupak na po siya sa kagalingon. Ingon siya, wak man di ko'y authority on. Muna nga, nagduha-duha siya, di pa na sa amo nga siguro dyan. Ato masaham, John Smith himself, siya sa kagalingon, and a few others in the group later called to believe that Smith did not have authority to baptize. Na ako naman nag-baptize na ako. Kunya, di apilan ta mo bunyag ako, nahuman ko bunyag na ako. Ay, 36 yung bunyagan. No? Unya, pag guman lang bunyag, wak man di ko'y authority. Kasi mo ganito, kung sa dami naman ito, explain naman. Kasi pagkakala, Okay, may we remind the speaker to do away with side comments. Just answer direct to the question. Next question. Okay, karon kay wa man ka nahibalo, ingon ang reference diri nga si Smith regretted the fact nagmahay siya sa iyang gihimo. Kaya di man siya tinuod founder sa tanan God, pero nagmahay siya, nagpamimbro siya sa Mennonite Church. Siya pa na. O premise man ni. Kaya magkakabalo, tuduan ti nga siya nagpamimbro sa Mennonite Church. Ako tana, kaning Mennonite Church asa man gikan? Kang John Smith o sa mga Anabaptists? Ato ba gikan sa ato basahon diri sa document asa gikan siya niya sa the World Almanac and Book of Facts, page 682. So, denomination Baptist in Radical Reformation objection to infant baptism demands for church and state separation. John Smith, English separatist in 1609. Categorical mo, dami Okay. katigando. Is there an objection? Basis of your objection? Ang atong rules, categorical una, dayon, answer niya. So, categorical man duha na ay kapilian. So you claim to have your categorical question. Rephrase your categorical question for a clear answer. So, si John Smith nagpamimbro sa Mennonite Church. Ang akong pangutana, duha pilian niya. Kanibang Mennonite Church, yung pamimbrohan ni John Smith, sa diyang nagmahay siya, kana ba gikan sa Anabaptist o gikan ni John Smith gihapon. Duha, pili lang anak padre din i-explain. Ang tubag wala ko kay bawa na. Ang honest question, tubag na ha, wala ko kay bawa. Ang ako lang naibawan. Now the moderator would like to rule that the question is a fallacy, making the question complex. Salamat. You cannot force a question. You cannot force the speaker to answer either. It's a fallacy, making the question complex question. Biging question. Salamat. So reframe the question. Salamat, Mr. Anong Moderator. nag-begging the question, moderator, or ako objection, nga anong nag-begging the question nga na may pagpipilian, duha? Kung asa siya nagpag-asa gikan ng Mennonite Church. Out of topic ko muna, Mr. Moderator. You have to ask question categorical can be answered by yes or no, not calling for a choice. We go deeper for the rules of debate. So rephrase the question. Please, rephrase na nato, why yes or no? Asa man gyud ni ka, unsa man gyud ni ka grupo ang Mennonites lagi panimbrohan ni John Smith. Padre, Objection, Mr. Moderator. Huwag pa tawag topic na. Ano itong topic? I-connect dito sa apostolis. Ganun abot naman kas Mennonites. Muna na, natulungan ng kas Moderator. Focus ta sa pastor nga Bible Baptist konektado sa apostolis. Ay, dili kay konektado dito sa Mennonites or sa Anabaptist. next question ka. Objection, Mr. Moderator. Yung question, palasyos pa, irrelevant pa dyan. Sino pa matara? Counter objection. Counter objection, moderator. Counter objection ko. So proceed with the next question. Counter objection ko.
Kay ang iya wala dili man ko mangutan na magpamatuod sa ako. Ako siya pamatuod Okay. sa iyang ipamatuod. So you have to ask question. Yes, I have to ask question. Asa man ning Mennonite Church gikan? Padre David, unsa man ni sila? Asa ning grupo ha? Unsa ni sila? Okay, Mr. Moderator, sunod pangutana kay Sige, sunod. irrelevant ang pangutana. Wa ta sa tima na to nga pamatud-an nimo nga mga pastor sa Bible Baptist konektados mga apostoles. Pero nabaday Mennonite Church dire. Mo na nga balik ka kung nagbasa ng anong tima kay wa na ka masubay. The moderator would like to rule. In the debate, the speaker who alleges has to prove his allegation. Now, did Father Darwin mention of Canaanites? John Smith, Canaanites? If nag-mention Canaanites, then proceed for purposes of clarifications. Wala But ka if mag-mention. mag-mention only Just John Smith, then it is not the duty of the interpellator to prove what is on behalf of the speaker of the affirmative side. The role in the affirmative side is to prove, to cite facts. And the role of the negative side is to destroy the facts, not to make facts in defense of the affirmative. So, rephrase and proceed to the next question. Mag-question ko moderator ha, hindi ko mag-prove, mag-question. Mag-question ko another question. Ang modern Baptist, ingon ang Britannica, that the modern Baptist comes from the Anabaptist. The Anabaptist groups, mo na sila gitawag Baptist, Mennonites, and Quakers. Pangutana, imo ba ning uyunan, sakto ba ni o dili? Ako mo na nga sakto jud kay nga wa day may connection sa apostoles. Imong gi-implied nga konektado mo sa Mennonites, sa to mga Knights, Anabaptist. So, therefore, dili jud imo konektado sa mga apostoles. Ang akong gipaabot karon, makasangko mo sa mga apostoles. Saktuan na dayon para makabawi ka. Okay. Imong gi-quote kanina regarding gahisgot magugag Trail of Blood 1523 imong giingon nagsugod ang Baptist. Okay, pangutana. Katong Trail of Blood nga imong gigamit, imo ba tong gituhuan tanan o namili lang ka ato pabon nimo? Ganun mo to umag ano hindi man ni amo. Ako lang ni gamit, gawa jud mo connection 1523 pa mo. Bisan gani imong document, wa mo dapit nimo. Mo na nga ako ganing gigamit ni parang makonvince unta ka. Wa man ka makonvince sa imong ganing document, kami na noon. Di ba? Mo na nga pastorian. Balik das ka matura, balik ka mag-isod-isod. Saan ba na? Ano ba utana? Kanang Trail of Blood ni Carol ingon kaning against ako. Kabalo ba ka nga ipamatud-an ni Carol diha nga gikan gyud mis apostoles hangtod niabot sa mga kabalo ka ba? Okay. So kung Iyara, ano niya, kabalo bala sa unya na usumo na ba? Kabalo bala kay duha man ni padre. ato ba Kabalo ba ka bala? kung wa ko kibaw, ako na bawaan ni Mora, no? Kaya kung tinuod ang iyang gisulti, nasumpaki siya kung gisulti. Siya rin nag-contradict sa iyang gisulti. Nakikan mis mga apostoles, pero di rin, mitungha ang Baptist Church ni Adto, unang nitungha. Oh. Siya rin nagsumpaki, imong ipamatudan, nga nagsumpaki siya sa iyang tugalingon. Meaning to say, wa jud mo konsad ang Espiritu Santo magduda ko nga Espiritu tuntuni. Sunod pa ko na. Okay, last question. Padre, last question. Kanang naay authority sa akong presentation ganina nga wani mo gitouch. Sakto ba o yun baka nga ang akong presentation ang naay otoridad katong nakadawat sa balaang espiritu? Sakto ba to o sayo? Kinasaktuhan ang nakadawat sa balaang Espiritu Santo. Yung sa ni si John Smith, siya na may nagbunyag-bunyag sa ikaw kalingon. Unya, iyan na pong ibakwi. Uy, wa, di ko'y authority, uy. Yung why siguro, ang founder kanina ninyo, why siguro, delikado ang membro, ani. Naam na sa inyong document. Muna, mangita ka, og siguro. Muna, yung atong presentation, historical, logical, and scientific. Okay, salamat for the interpellations. And after this, nini karon nga na-hypnote ng tanan ang nakapalayag na sa affirmative constructive speech and with the 10 minutes interpellations. Ano man ini, naghatag na og 15 minutes negative constructive speech nato negative speaker, Father Darwin, and the 10 minutes interpellations. Now, rebuttal for 5 minutes. Unahan na to paghatag sa rebuttal on the negative side. 5 minutes. Salamat, Mr. Moderator. O atangin pa ang ikaduha kay perbahinan ni kay di jud kuan lang ning huna-huna ning atong pagka-connected sa mga apostoles. Personal, historical, sacramentary. Okay? Ikaduha ning topic na mo.
Pero arin ta sa Trail of Blood, ang ilang una nga ako ni kuno sa Montanis, Montanites, Novatians, Donatis. Kay ba mo? Kay ilang nang i-connect para makakonek sila. Pero kay ba mo, lain-lain ning doktrina. Mga irehis eh. Basta lang tigia. Kining Trail of Blood. Therefore, kay iya man ni gugutlo, iyang gipamatudan nga konektado siya sa mga irehis, dili sa mga apostoles. Kaya dugang parihan na makiksunan, kung mauni iyang gikutlo, lain-lain ang pagtulunan sa mapananglitan. Niining Donates. Ato pasawa na. Kaya din mga Donates na lain-lain. Kuyaw kini mga tawhanan ni. Delikado kayo na ato ni silang sundon. Kung mauni gisunod nila karon. Unang perting duuya jud kung magpadayon ta sa ilang mga huna-huna. Kay what joy iba niya, arguments grounded in recognized authority, primary sources, and historical or eyewitness testimony overweigh personal opinion. Mas labaw pa sa personal opinion. Ako, wamang kayo personal opinion. Ang atong igsuon mo ni ang kalipon sa atong argumento. Primary sources, historical witnesses, consistent to apostolic tradition, scholarly consensus. Ay kalima may pinaka-weak nga ebidensya. Personal opinion. Okay ba mo asa na Paul ang atong igsuon dito sa personal opinion? Atong pakpakan siya sa iyang personal opinion. Money authority versus documentation nato mga igsuon. Onya, dugang pa niya na, ningon din yung mga igsuon, ang ila yung document, Christian Theology and Introduction by Lester McGrath, page edition 6, 2017. Ningon din ni Free Church Traditions have characteristically rejected the idea that apostolic succession is to be understood. Rejected. Ilang gi-reject ang apostolic succession? Si Christian Theology, page 497. So, hindi man pare-parehan ang doktrina tong Trail of Blood, si Montanis, Donatis, hindi man pare-pareho, kung magkakaiba yung doktrina nila, unsaon man nga makahimo ng tinuod nga usa ka simbahan nga nagkasumpak man. Di pareha sa ato na doon na tayo unity. Ako na i-prove unya karong taon. Unya kining ato dili lang ni psychological connection. Kini ba tinuod lang sa una-una. Ang naan ni pastorian, maklaro ninyo nga psychological connection lang. Dili siya grounded to reality. Dili sa historical personal data. Why historical data? Why scientific data? Muna nga, congratulations, pastorian, sa imong personal opinion. O daghan kay nagkaroon nga mga igsuon na to, wa dyan siya concrete na evidence, historical books, wa hangtod karon. Tanawa hatong paabuto na, ni ay historical books, nag-ingon, nga ang mga pastor sa Baptist, konektado dyan sa mga apostol. Ako nang paabuton. Kaya nga naman, makabawi siya gamay. Pero kung di ka siya makakita o document quotation ra, wala mo siya bantay kay si Polycarp Iyagiko sa 158 AD, si Polycarp the Trail of Blood, apil. Apil ninyong amua. Amo mo ng Santos. Nga naman, pasabot na ng simbang Katoliko dahil mulay bugtong makadugtong ngadto sa mga apostol. Therefore, nining kagabion mga igsuon, napakyas ang akong pinangga na igsuon sa iyang pagbabaro. Nga kuno ang mga pastor, doon ay apostolic succession, gisaway siya. Unang nagsaway niya ang iyang mga Bible scholars. Upat ka Bible scholars, akong gipresent ninyo, doon na pa'y page, doon na pa'y libro, mismo ang scholarly consensus, ang mga Bible scholar nila, wa bukuyon ni pastorian. Guys, tayo na. Thank you so much for the rebuttal speech, Father Darwin Hindano. And now for the rebuttal on the affirmative side, let's welcome Pastor Rian Fuentes. Okay, 5 minutes. Una sa tanan, dili gito personal opinion, ay. Ano man, una sa tanan, isugutahan na to Bible, pero katingala ko, yun siya retouch, pero ang nindot nga pangutana. Mituo ba si Padre nga ang una na kong premise kanang nakadawat og Holy Spirit tunay authority yun siya perting sa to yung gingon perting tinuoro ha so binuhol na to sa to man tinuora ingon siya tinuod yun kaya nga naman supported man sa Bible yang anong ingon man siya personal opinion so karon akong gipamatud-an mga kaigsunan nga
Doon na siya gipangbat-bat nga mga judgment nga nana pero wa man niya natun mo siya, wa ko kay balo. May mingon na, siya mismo ingon, wa ko kay balo. Ngano man ako ra tong gipakita niya, nga dili tinuod si John Smith ang founder. Ha? Basta gani mingon kag John Smith ang founder, either ignorance or namakaka. Kay karon kung atong pangutan-on karon ang atong references ning adto man nag-isa ni Mennonites. Pag human sa Mennonites di ay mao man dito gikan sa Anabaptist. Then ang mga Anabaptist asa man gikan mo na imong i-research. Di kay mingkog John Smith nya karon asa ning Mennonites wa kay pano. Kuyawa na kana may personal opinion di wa kay pano. Unya unsa akong gibasa kanina? O karon ingon mo heretic na kay gikan man ninyo. Kaya di man sila parihan ninyo pagtuo, ingon ang mga Romano Katoliko, most modern knowledge of the medieval history of the Waldensians, na ariha sa libro, nagikan sa mga nagikan sa mga Baptist, exclusively from the records and writings of the Roman Catholic Church. Gilad ko, yung sila heretic na, kamoy heretic, sila Waldensians, heretic sila sa RCC, pero di sila heretic sa Bible. Bible man sila, kamoy heretic mong sa Bible. So karon sila di ay may gayon ingon heretic, dili ipasangin lang kaya naman powerful man sila. Pero klaro kay reference mga kaigsoonan tanawa. Karon ang akong giingon ganina, okay? Ang akong giingon ganina nga from the Bible, it's really klaro kay mao man akong premises pa man gyud ka. Kuan no? Una sa kanang naatay tema diri pati wa ko ni gamit og apostolic succession, mo bitang ingon diha ang libro ni gibasa og sabot nga ingon diha i-reject na apostolic succession. Kaya wala mamiyana nga, doktrina, imuha man na. No, nasa mong tema, apostolic succession na buwawa. Ang atong tema, ako sa pag-imuhang ikuan mong i-approve na challenge, authority. Authority. Kinsay na ay authority, pastor ba sa Baptist, pastor sa pari ba sa Katoliko. Wala ko na yung apostolic, kaya imuha man na, wala ko ni teaching na. Pero kana karon ako lang dumon, nindot kayo niya. Nindot kayo, ay ulit. Karon mga kaigsunan, ako gipapatuod ninyo nga sa biblical standard, wala niya laguba. Amen. Wala niya laguba. Wa gyud niya hilapti. Puro siya dito sa mga libro-libro. Ang akong pangutana, kung nagsulti ang Bible, ani, dahil nato ka sa libro, kisa may mutuan, lahi ang sulti sa Bible sa libro. Kami Bible, lima libro. Oh, take tanaw na to, kung kisay dawaton sa Ginoo, libro ba, o Biblia. Pero sa magiyon sa Bible, isa ting makadawat og Holy Spirit, ingon si Padre, na ay authority. Pamutan na, kisa may nakadawat og Holy Spirit, according to the Bible, if you believe in the Lord Jesus Christ, nakadawat pa ng Holy Spirit. Kanya kung nakadawat og Holy Spirit, ang akong challenge, wala akong detach. Kung doon na ba'y usa ka tao, na ba'y usa ka apostoles, na authority nga niingon, wa ka siguro kaluwasan. Wala. Baptist, mga kaigsunan ng mga apostol, from the teachings and practices, Pirting Baptista. Pero si Padre, wala. Ganuman, dili, umiyak, kamatunan ako. Ako nang tumuon nga, wa may authority, dili, yun, wa may pagkalawat sa Holy Spirit, labi na sa akong tema nga, wa yun gitas, mga kaigsunan. So, I'm sad. Sad yung diha, nabita nga, wa yun gitas niya. Nagsalig siya sa mga libro nga, ang kanang libro, dipindi rin ginag, isa gaingon, pero dili, di maawang ingon na to. Kaya Trail of Blood, niingon ang Trail of Blood, gigikanan niya, yung sa linya tuon tanan, kaya ako no. Pero dili na, klaro kayo. Anyway, kaning isulti na to ron, pwede na makita review. So makita ninyo review ani kung kinsa dapat sulti na mong tinuod. Kanya ako akong premise nakadawat ang mga Baptist pastors of Holy Spirit, therefore na authority according niya, mana ayo gid angkon, sa debate ay angkon. Angkon mo siya nga tinuod siya daw nga makadawat ang Holy Spirit. So therefore na ay authority. Pero kung ang inyong apostolic succession, dili may mapabulana kay sayo pa na ako na pamatudan mo. So ayaw mo guli, kay excited ko, gupon ako ng inyong isaligan nga naa mo authority nga wa gyud ka bisan gamay. Kanya by the way, kana inyong gingon ni Polycarp, i-claim lang na ninyo santos. Wala na ko na print diri pero basahan ninyo, bisag kamo niya pag search karon. Polycarp dili Roman Catholic Church, i-claim ninyo santos. Salamat, Brad Ray, Pastor Rian Fuentes, for your rebuttal. And ladies and gentlemen, the first round of the debate is hereby closed. Time 7:16 in the evening. O karon atong pabuksan ang second round. Father, ready? Pastor, ready? Okay. So sa second round of the debate, mao pamatudan ng mga pare sa Simbahang Katoliko mo'y adunay otoridad pinasikan sa mga apostoles, apostolic succession. O kini pamatudan sa napulog 5 ka minutos na pagpabarog ni Reverend Father Darwin Gitgano. Salamat kayo Mr. Moderator o sa katawhan nga nagsakripisyo uban nato karon. Usa lang ka teksto to gamiton, Mateo 16, 18, 19, ikaw si Pedro ibabaw nining bato. Tuguron ko ang akong iglesia. Nga bisan ang nahan sa imperno dili makapukan niini, igahatag ko kanimo mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong itugot diri Pedro sa langit.
sa yuta itugod ko sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta Pedro, idili ko usab sa langit. Si San Pedro may nakadawat ng maong otorita. Personal jud yang nadawat. Karon pangutan na. Ikaw Father Darwin, doon na ba kay koneksyon sa mga apostoles? Doon na. Yan naman, ang paagi di ay sa pag-transmit sa authority sa mga apostoles na nasa 1 Timoteo 4:4, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Ya Father Darwin, kinsa may nagpandong sa mga kamot? Si Bishop Leonardo Medroso. Kinsa man po'y nag-appoint ni Bishop Medroso? Si Pope John Paul II. Kinsa man na si Pope John Paul II? Bishop of Rome. Successor of Peter. Karon, ni atay document, bunga naman na sunahuna ni mo Father Darwin? O ang akong pinanggawa, dyan siya kakutlo og standard reference. Yan naman, ang pamphlet ng ilaha. So karon, alin na sa standard reference. Saint Peter is called the first pope by the Roman Catholics. Babasa nyo na to sa World Book Encyclopedia. Dili ordinaryo mga igsoon. Una nga, ipakita din ako World Book ang tibuok kalibutan ni respeto ni ini. Siya mo'y unang Bishop of Rome. O gano'n. Kaya si Saint John Paul II man, sa itong document, itong mga list of popes. So, karon, kini si John Paul II, konektado ba ni sa kutay sa mga apostoles? Okay, niya mga kaigsunan, no? Kaya ato, doon na dyan tayo pictorial evidence. Doon na dyan yung mga dagkoy. Nagpaabot po ko ganaa siya, pero makita ninyo ang kabugat sa argumento sa simbahang katoliko. Kaya kining ato, doon na tayo ebidensya. Okay? Niya, ang una na to, kisa'y nag-appoint ni Bishop Pedroso? Saint John Paul II. Ika 264 na Santo Papa. Ang gisundan ni Saint John Paul II, si John Paul I. Okay? Ako lang ning i-discuss. Diwa man sila ani. Historical ang akong presentation ninyo. So biblical, ipili kasi unang gigagyawe si Pedro. Gitawag siya Bishop of mao na nga atong Santo Papa, dili jud mobiya sa Roma. Kinakadto ko sa Roma, kining St. Peter's, wala gitawag siya St. Peter's Basilica. Yan naman kining altar, na pa din ay katakob, na nay kining langob, o ubos sa altar sa St. Peter's Basilica, tua na lupong ang atong unang Santo Papa, hangtod karon. Kay kung baptist pa ang nagtindog dito sa Bishop of Rome, therefore, sakto ang iyang claim. Pero, claim naman na, huwag na mataklog sa realidad. Karon, sunod. Ang Santo Papa nga sunod di John Paul I, John Paul VI. Sunod niya, John the 23rd. Ako lang ni basahon na. Basin siya na mo kay document ko ni ato. Di pa ni bunga sa akong personal opinion. Ika 267 na Papa si Paul Leo. Kaya nga naman, kung sa may giingon sa Bible, atong basahon ang balaang kasulatan sa Hebrew 3:7. Biblia ni sa itong mga igsoon. Hebrew 3:7, hinumdumi ang inyong mga pangulo. Sila nga nagsulti kaninyo sa pulong sa Diyos. Kung sa iyang advice na to, hinumduman na itong atong mga pangulo. Walang akong pangutan na sa Pastor Inteng. Pastor, Inteng naman. Pastor. Pastor Rian. Kinsa man sa mga pastor sa Bible Baptist Church sa first century, wag siya na mention. Why nanumduman? Pero kita, kumangutan na siya na adaring tanan. Ang mga documents sa ito mga Santo Papa, sampo kini, pakita na to sa monitor, no? Si San Pedro ang unang Santo Papa na to, Bishop of Rome. Kini, na mga dagway, lain ang dagway, lain ang tuig. Pero nagkahiusa kita. Yung may pagkabugto na koneksyon. O gani, i-prove na sa mga igsuon na to nga dili katoliko. Ako lang ipakita ninyo ha. Ang mga igsuon na to nga ministro sa Iglesia ni Cristo. Atong basahon, ang ilang Pasugo magazine, Pasugo 1965, page 41. Basta may ilang gingon. So, we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone, basta to? That the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Atong pakpakan, ang mga Iglesia ni Cristo, dili na ako, ni coincide sila sa history.
Usa ni libro sa pastor, pag ato siyang basahon sa Bible Baptist, niingon ang mga Baptist, first we know, page 189, 1 Peter 3 to hope, Andrew Whitman. So, ang pastor ingon, first we know from the writings of the Christian authors, Tertullian, 203 AD, and Eusebius. So, mga historical person ni sila. Hindi basta-basta i-quote. I-quote ni silang amigo nga Bible Baptist. Aning Baptist scholars. That Peter, Apostle Peter, was based in Rome. At the time, his letter was written in 62 to 64. So, ipamatuod nila, kasi San Pedro dahil ka first little Peter, gisuwat na dito sa Roma. Okay? Dugang nga document sa atong mga pinangga kain ako ang Iglesia ni Cristo. Pasugo Magazine, September, page 31 by Inocencio Santiago. Tagalog man ito, basal Tagalog. Hindi kami tutol na ang Iglesia Katolika ang sumusunod sa unang Iglesia ni Cristo. Hindi rin kami tutol na ang Papa at ang mga obispo nila ay kasunod ng mga apostol. Papa! So, ang laing tinuhuan na, ang nibabatuod, yan naman, dili kita makahimo sa pakibatok sa kamaturan, kundi sa pakidapig sa kamaturan. Amen? Unang dili kay lisod na to. Mangutanan ni siya na ko ron. Yaman ni gamitong Episo 4:11. Kaya ba mo, ang Episo 4:11, pastor man, di man na pare. Arita sa document mga kiksunan. Kanang maong mga pastor, ang una ay, may pastor sa protestante dito, pastor ni, kasakop sa simbahan nga tinuod. Okay? Kaya giangkon man sa ilang Trail of Blood, nga 1523 lang sila dito sa Switzerland. Kaya ba mo, ang una ding obispo dito, si Timoteo. No? Yung sunod ni Timoteo, Saint Timothy. Karon ang adlaw, nga gisaulog sa tibok simbahan, ang fiesta ni San Timoteo o San Titos. Kung kauban sila, nanuwa man sila mag-fiesta. Karong adlaw, ang kapistahan ni San Timoteo, nga gisulatan sa Church of Ephesus. Kung iya nagutlon, namin mabasa diri sa Episo 4:11, pastor na nga kauban sa simbang Katoliko. Kaya dito ko sa Amerika, ang pare dito tawgon mo na pastor. No, padal, pastor na lagi din. Iba lang yung tinuan, maunay among tawag. Kaya kami diri sa Amerika, ang pare tawag pastor. Pero dito ng pare, pastor. Dito ng pastor, pare. No? Nagkaroon, kinsa may sumusunod, o ilan nung basahon ng Efeso 4:11, may pastor ba lagi diri father? Ang nagsuwat anak, kinsa may nagsuwat anang Efeso? Si San Pablo. Sa Roma 15:16, nag-alagad ako, isip pare sa Diyos. No? Kung ang pastor, pare. Pero di ita ng pare, at di ita ng pastor, pare. No? So muna makaiksunan ko, ligon ka itong document, historical books, biblical foundation, mutano na siya. Pare, sa may personal, nga pare sa simbang Katoliko, nga nakakonect na itong Pedro, kinapersonal si Pedro mismo. Kay pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 5, niingon, ito basahon. Pinadayag, 1:6, ito basahon, mga kaigsunan. 1:6 una. Og nahimo ka nato, isa naman ha, og naghimo ka nato, pinadayag 1:6, og naghimo ka nato nga usa ka gingharian sa mga pari ngadto sa iyang Dios ug amahan. Iya ang himaya ug ang pagkagahom hangtod sa kahangturan. So ang pagkapari nila hangtod sa kahangturan. Ningon po ni, na ang siglo 24, na wa itugyan ni Kristo yung pagkapari sa lain. Unsay pasabot din ang wa itugyan ni Kristo ang pagkapari sa lain, kay way kamatayon si Kristo. So kung man mo pagpuli nga wa man siya kamatayon. Ganong kanang mga apostoles ilang pagkapari dili replace to the priesthood of Jesus. It is a participation to the priesthood of Jesus. Dili replacement. Okay? Sa buhat, Kapitulo 20:28, bantayi ang inyong kagalingon ug ang tibuok turil. Diin gipa hiluna kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo. Unya problema ani kay may obispo, pero ningon mo siya nga ang obispo kuno og pastor usa ra na. Therefore, ako nang tawgon sa Pastor Rian karon, Bishop Rian Fuentes. Sana all. Okay, palayon na to. Nagkatubang na yung obispo. Nga nagdibate sa tibuok kasaysayan. Pero karon pa siya natawag og obispo. Bishop Rian Fuentes. Okay, asa mo dos Bishop Inding? O si Bishop Prissy Sari. O si Bishop
Darwin Butlay. Nag-office po rin mo ito mga ano. O, tiwaso na to. Aron magbando sa simbahan sa Diyos. Na iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Sayod ako, nasunod sa akong paggikan, sudlon kamo mga lubo, mamihag, o dili magpasaylo sa turin. So, kung ano yung doon na mga ni ito'y hao ng mga dili katoliko, mga erihis, mga kiksunan. Nagkaroon mo na siya. O si Tito Baya, o gusto mga ninyo. Ganong ninyo ka? Dili ni kamo. Kung di na kamo ganun, nagpiesta man niya karon. Tanawa ninyo, i-search ninyo karon. Pista karon ni Saint Timothy and Saint Titus. Sa Tito 1:5, Tito pag-ordain og mga pari diha. Wow. Therefore, kinsay nagpista karong adlaw jud, i-search ninyo kinsay santo sa turon, si Saint Titus o si Saint Timothy. Okay? Mingon siya, Father, ngano minyo man yung obispo dire? No? Unya ang mga obispo ninyo di naman minyo. Tungod kay usa may theological reason yan. Ang ilang pagtawag na uwahin. Ang ilang civil status na una. Yan, biyaan lang ilang sawa nga nawahi man ang ilang tawag. Amen? Unya, kay doon na may authority ang simbahan. Unsa giingon sa unang Bishop of Rome, si San Pedro, ang imong itugot din ni Pedro sa yuta. Sabay, ang imong itugot din ni Pedro sa yuta. Ang imong idili diri sa yuta. Busa kumingon ang simbahan. Yung mga kaparian ug mga obispo dili namin yun. Itugot na ni Kristo dito sa langit. Kinsa man si pagdadaron mo question niya na. Kasi Pedro may nakadawat ng authority. Kung si Kristo yung isunod sa daghang mga protestante niingon, Pedro ang imong itugot ko sa langit, ang imong idili ko sa langit. Therefore, kay doon na may balaod ang simbahan, dili mo sumpak ang atong Ginoo na. Ang musumpak, si Bishop Rian Fuentes. Kinahanglan na yung pagsupak, pinasukat sa balang kasulatan. Nga sila nakadawat og Yahweh. Saon man nga si Charles Beto ang nakadawat og Yahweh. Kay nagbunyag-bunyag na siyang kaugalingon. O kang ilang mga dokumento makaigsunan, wa magkasibo, dili consistent. Mo na makaigsunan, sa atong pagbabarog dinhi, si Father Darwin, doon na ba yung apostolic connection? Doon na. Kinsay nag-ordina ni Father Darwin? Si Bishop Medroso. Kinsay nag-appoint ni Bishop Medroso? Si Saint John Paul II, Bishop of Rome. Kinsa man si Saint John Paul II, successor of Saint Peter. Therefore, mga kaigsunan, akong napapatudan, ya ang tanang mga pari sa simbahan katoliko kay konektado sa obispo, kaya ang mag-appoint, wala tayong obispo karon. Ang mag-appoint ana ang sa Papa. Therefore, konektado ta sa apostles. Salamat, Father Erwin Gitgano, for your constructive speech, affirmative speaker on this proposition. Pamatudan na ang mga pare sa simbahang katoliko maoy at dunay otoridad pinasikat sa mga apostoles kung apostolic succession. 10 minutes interpellation. Let's give the floor. Pastor Rian Fuentes. Presentation. Unang pamataw na, Padre. Kung pananglitan, Padre, ang Biblia kung ang referensya ng kontra, kinsa imong tumuan according to CCC, Catechism ng Catholic Church. Kisay akong tuhuan ang magisteryo. So, pangutan. Okay. Ang akong pangutan na kung ang referensya o ang Biblia nagkasumpaki, kaning referensya ng Biblia nagkasumpaki, asa ani imong tuhuan? Biblia, referensya. Natubag na ang magisteryo. Meaning ko siya, simbahan, so dili Biblia. Ang simbahan. Okay. Kaya ang mo interpret sa simbahan, sa Biblia, ang simbahan. Dili ang matag usa ka pare. Kaya kita doon naman tayo magisteryo, sila wa man, iya man. O kita doon nagkasumpaki mo. Yan ingon ka nga, na may apostolic connection, ang Bible scholar ninyo, wala. Wala nga, niini kagabion karon na pruibahan na to ang unity sa simbahan. Kaya mismo gani ako pare, di ko mag-iya-iyang akong interpret. Mingon dyan ko, o siya gisulti sa simbahan, akong sundod. Ono Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, ganong sundod akong simbahan. Siya ang haligi o sukahanan sa kamaturan. Dili, Brother Darwin! Okay. Pero lang, di mo gigamit world book. Ano ang world book? Yes. Oh. Kanang list of books, kunya na po kayo mga picture ganina. Yes. Kabalo baka kinsa ga lista anak kinsa gihimo, kabalo ka ba? Okay. Ang simbahan mismo, kaya diyan naman siya panahon sa wapa mo. Nga magkamoy mo lista-lista. O niya, historical person naman ni sila. Dili ni kamagama. Mao na nga, kaya doon na may mga tuloy. Kaya nga ang magkamoy may mulista. Nga, wapa man mo. Hebrew 3:17. Laro kayo, hinumdum inyong mga pangulo. Ikaw ka hinumdum.
Unang problema na nimo ron, ikaw min nakahinumdum. Amen. Sunod pangutan. So, ingon ka ganina sa presentation nimo nga gikan ka sa bishop, no na kay bishop nga nag-ordain o nag-lay hands. Kunya si John Paul II gikan dito ang bishop nga nag-ordain nimo. Imo gigamit ang 1 Timothy chapter 3 nga pamatuod diha na about sa bishop and also in 15 kang baglat. Ako pangutana nimo padre, kanang pulong kay sa 1 Timothy chapter 3 verse number 2, ingon diha, a bishop then must be blameless, the husband of one wife. Pangutana na ko nimo, usay kahulugan ng mas. If you say, usay kahulugan ng mas. Okay, salamat. Kung minyo na ka, amas. Kinahanglan imong tumanon. This one, biyaan mo imong asawa. Kung amas, kinahanglan jud ya imo at timanon, wala amas. Kinahanglan di biyaan. Kaya ano man, nauna lagi. Tubag na nato ni. Mo na nga natubag ni nato ni. Wala jud lain pangutana no. So mo na nga ako, kinahanglan di mabiyaan nga iya man ang anak. Iya ko nang asawa. Mingon ni siya. Di na ta. Friend na lang ta. Iya ko nang anak. Kung nagdi na siya maayang obispo, kung iyang biyaan yung anak, mo lagi na. Kung naminaw ka, ang imong itugot ni Pedro sa yuta, itugot ko sa langit. So di na di mo mapagamit ka ron, kay wa pa nang balauda sa panahon ni Timoteo. So pangutan. Okay. So, gitugot sa yuta, gitugot sa langit, nga imong gigamit sa Apostol Pedro. Yes. Asa nga verse si Apostol Pedro niingon nga dili magminyo ang mga bishop. Salamat. Wa tayo mamasa anak litra por litra. Kay ang authority ni Pedro, panahon lang sa iyang panahon. Ya, namatay mas Pedro. Mo nang nipili siyang San Linos. Ya, humani San Linos, sunod ng mga Santo Pampa sa Council of Elvira. Dito na 3rd century na, nagsugod ang vow of celibacy. So di na nimo gamiton sa 1st, 2nd century kay ang pagbalaod na sa simbahan sa 3rd century. Ang mismo nga Santo Papa nga successor ni Peter, mauna ang nakadawat sa Yahweh. Mo na nga, kay kung mawa si Pedro, kisa na may musunod. Mao nang nag-ordain sila og mga obispo. Kay di man, mingon niya ni siya. O niya, nganong di man ipuli si Jan. Si Linus may nipuli ni Pedro. Tungod kay apostoles di na mapulihan. Ganong di mapulihan ang apostoles, doon na yung qualification. Una, nakasaksi sa dibog kinabuhi ni Kristo. Ikaduha, nakasaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa 2nd century, what naka-witness? What na yung apostoles? Si Apostol Pedro sa inyong claim nga unang bishop and Santo Papa sa Rome. Unya siya, ipilit siya ni Jesus Christ mismo. Kay pangutana, kay kana si Linus, mamay sunod ni Peter no sa inyo ha. Kana si Linus kay mamay kuno sunod unya 1st century man na. Doon na ba kay mabasa nga si Pedro, Apostol Pedro, iyang gi-appoint si Linus nga mo sunod niya. Okay, Doon na salamat. kay mabasa o wala dahil kung doon na paki-cite sa verse. Okay, salamat. Ang wa tayo mabasa sa Biblia na kay naman na sa history, no? So kung ang Biblia o referensya bitaw ta, ha? So karon arita sa document nga si Linus tinun-an din ni San Pedro. Di ani sa dito sa ha. I-off sa bro kaya tong i-double check ang document. So about the Linus. Naa din sa Biblia si Linus. Okay, time keeper, relax the time for purposes of research and clarification. So, niya din sa 2 Timothy chapter 4 verse 21. Do your best to come before winter. Eubulus send greetings to you, and Pseudo, Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Appeal siya sa i-mention biblical. No, na-mention siya biblically. Duha ni sila na-mention si Clement, sunod ni Linus. Biblical personality ni sila. Ang sunod ni Pedro, si Linus. Ang sunod ni Linus, si Clemente. So, nasa 2 Timothy chapter 4 verse 21. So, biblically connected kining isunod ni San Pedro. Ano man, di man pwede ilisan si Pedro ang apostoles. Kaya ang apostoles, dili man napulihan. Kaya kung puli ang mga apostoles, ang iyang office may napulihan. Dili ang pagka-apostleship. Di mapulihan ang pagka-apostoles. Okay na? Okay, next question. According to Britannica, Padre, ato na lang sa sundan sa ito kay ang Clement, sunod si Linus na doon. Okay, verse na basta. So, ako pangutan, ang imong ko ba ganina, na wala, litra ko litra, kay akong pangutan ako, gi-appoint pa, verse na gi-appoint si Linus ni Peter. So, kanong pangutan na, si Linus, ni-appoint si Linus, kay first century Linus, ni-appoint siya ni Clement, kaya siya may sunod.
doon na kayo mabasa nga si Linus ni appoint ni Clement from the Bible, nga mo ay masunod niya. Doon na wala. Verse Bible. Ang tubag, nabasa nato nga na si Linus o si Clement sa Bible, ang pag-ordin nila na ani sa patristic sources, si St. Ignatius of Lyons, Against Heresies, Book 3, Chapter 3, Section 3, page 41. The blessed apostles, having founded and built up the Church of Rome, committed into the hands of Linus the office of the Bishop of Rome. So, kanus ani? First century. So, natay document. Si Saint Irenaeus. Sa ito pa makonekta. Dili lang niya ako. Dugang pa. Si usa ka historian. Ya dili ni Katoliko. Eusebius of Caesarea. Ecclesiastical History. Book 3, Chapter 2, Section 1. After the martyrdom of Paul and Peter, Linus was the first to receive the episcopate of the Church of Rome. Page 137. So doon na tayo document. Kay Bible of reference na ta. So di ta magkapos, di man na historical na account ang Bible. So, makita na to, na doon na tayo document. So, sa Tito, 2 Timothy chapter 4 verse 1, i-mention si Linus. Biblical siya nga person. Okay. So, ingon ka ganina, nga ingon pa magtuod, historical. Okay, ingon ka na historical. Ingon na Britannica dire, Padre. Kana. Okay, Padre, Britannica, mo ni pinaka-early English encyclopedia. Nagingon dire sa early papacy. Ingon dire nga, apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence that Saint Peter was Rome's first bishop. Karon pangutan na. Tinuod ni o dili kani nga reference? Dili na tinuod kay daghan mo kay referensya na pamatuod nga Bishop of Rome. O gani ang Iglesia ni Cristo nagpamatuod pa konektado tas mga apostoles. Mo na nga unsa may document mo na unsa man nga encyclopedia tong i-double check lang Britannica. Bando. Okay, search na ta. Ang term papasi dili na makonek historically ang term papasi. Pero ang Bishop of Rome, ingon na Bishop of Rome? Yes. Is not Bishop of Rome? Yes. Atong basam. Ato i-document na. Ito sa iyo. Okay. Unsa man imong source ani? Britannica. Down doon. Apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence that Peter was Rome's first bishop, or that he was martyred in Rome. According to tradition, he was crucified upside down during a persecution of the Christian in the mid-60s. Circa. By the end of the first century, however, his presence in the imperial capital was recognized by Christian leaders, and the city was accorded a place of honor, perhaps because of its claim to the graves of both St. Peter's and Paul. In 1939 was where believed to Peter's bones were found under the altar of a basilica dedicated to him. And in 1965, Pope Paul VI confirmed them. As such, Rome's primacy was also fostered by its many martyrs, its defense of orthodoxy, and status as a capital of Roman Empire. By the end of the 2nd century, Rome's status was further bolstered by the Petrine theology, which claimed that Jesus Christ has designated Peter to be his representative on earth and the leader of the church, and that this ministry was passed on Peter's successors as representative on earth and the leader of the church, that this ministry as Bishop of Rome. Peter received this authority according to the theory. Jesus referred to his as the rock of the church and said, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Bishop, the Roman possession of honor was challenged in the middle of the 3rd century. So, dito sa Britannica nga, document. Okay. Aray po tas laing Britannica, ito nang napoy Britannica na rin bro. St. Peter, the apostle, died. Angkon man silang document kanina, no? Apostle died, 64, circa. Rome was a disciple of Jesus Christ, recognized in the early Christian church as the leader of the 12 disciples, and by the Roman Catholic Church as the first of its unbroken succession of popes. Ano das early papacy? The early papacy refers to the period of leadership of the bishops of Rome from apostolic era, traditionally beginning with St. Peter. Gusto mo na yung
Hindi ako na dapat dito. Boy lang. Wala lang encyclopedia mo. Ano to sa encyclopedia? Young Student Encyclopedia, Volume 17, page 2024. Catholic believe that their religion was founded by Jesus Christ, the Apostle Peter, moved to Rome about 60 AD, and there became the first bishop of Rome. So, naman diri sa among gidahadyo, di mo ta madani mong Britannica, kay pwede mo gud maedit. Sunod pa ba Ani pa siya. Nain mo na. Encyclopedia Britannica, Volume 5. Ingon na po dire, sige ingon dire. Papasiyan yan pa, Volume 5. Conflict in popes, ingon dire, if popes Leo I and Gregory I may be styled the architects of the medieval papacy, Pope Gregory VII and Innocent III should be called its master builder. So, pangutanan na ko nimo. Kaning Encyclopedia Britannica, Britannica Volume 5, this is na 1768 nga page 694. Kung ginalagot na kinsa man ang author aning papasi according to this reference, si Peter, si Jesus Christ, o si Pope Leo and Gregory I. Objection, Mr. Brito. Ito ang timas papasi. Ito tema, doon na ba apostolic connection? So, irrelevant na ning yung question. Ang akong tubag mo ni, nga, di ay mga dagang document doon, usa na to, pwede mo guna ma-edit na niya. Hindi yun yung ma-edit. Kaya libro man eh. Di adin niyo, the Roman Catholic Church named the Apostle Peter as founder of the church in Rome. And the first Pope. Una din siya sa ito, Papa. Wala nga na, nag-isgot naman siya og papasi. Ang atong paano nga Bishop of Rome ba si Peter? Kay makonect si John Paul II, niya Bishop of Roman. Therefore, konektado jud ang mga panik sa Simbang Katoliko. Atong papakan ng Simbang Katoliko. Sunod pa mo tanan. Ano Espiritu Santo ni Sod anak? Last question. Okay. Last question. Ako pangutan na ganina padre kay ang mga bishop man ay pinakauna gyud ni Santo Papa. Ako pangutan na ganina. Kasi sa 1 Timothy chapter 3 and even in Titus chapter 1 gibalik-balik ni Paul. Kani ba siya qualification ba ni sa usa ka obispo o dili qualification? Ang tubag, magitubag na din ako, ibalik na muli. Wala gina ang civil status niya na una sa iyang pagtawag. Yan ang ang tubag, dili kay si San Pedro di Panminyo. 1 Corinto City 34 nga mas maayo. Baptist niya nga reference. Oh, na Baptist nga reference. Basta lang tigilan. Ano ka dyan, ha? Theology, mayroon dyan inyong utang dito ba? Kay Baptist, Theology Seminary dito. So, ay, picture. Picture ninyo. Wala nga, pinag-edit. Salamat po ito. Salamat po sa iyo. Thank you so much, Brother Darwin Gitgano, for your answers and everybody's interpretations. Salamat, audience. Are you ready, audience? Okay. Are you ready for the constructive speech of the negative side? Okay. So ato na karong ihatag. Okay? So, bisan og doon nato yung mga remarks, please behave, no? Ato gihapon nga ibabaw ang alawog nga pagrespeto. And we wish to appreciate Pastor Rian Fuentes sa iyang halawog na pagsakripisyo gikan gyud sa San Carlos City, no? Naani gamay siyang problema sa iyang gamay nga kabugnaw, no? Pero iyang gilabang ang mga balot sa kapalaran para lamang pagkatubang sa kapaturan. And so, ato lang ihatag ang napulog 5 ka minuto na pagbuhagay sa mga katarungan o paglumpa sa mga bantayog sa kamaturan nga gipagbarog ni Father Darwin Gitgano. Constructive speech for the negative side, 15 minutes, Pastor Rian Fuentes. Okay, Baptist ko no. Ingon niya Baptist Theological College, gitam na kay siya itag-iya. Pero kung sa ang volume 9, volume 10, New Catholic Encyclopedia na. Nabaks na nasakpan.
Baptist Theological College ang tag-iyas libro, muna kitatakan. Pero ang reference sa singalan, New Catholic Encyclopedia. Ano mo sa'yo? Karon, ati tanaw na, ingon siya nga, pwede ba edit? Di mo ko mang-edit, kaya di mo ko mang-ilan. Ati tanaw na, live resource. Ay, sa sabat niya, kaya mag-present sa ta. Ayaw lang. Ayaw lang patuan kayo. We request Brad, keep distance from the stage. Bro, ayaw bro. Okay. Ayaw mo pagkuhan sa Relax. Remember, Sige, this present mo. is a professional debate. Let's feel ourselves a professional audience. Please pay respect. Do not palihog. We have to respect our debaters. Salamat ba? Ha? Okay, so proceed for the 15 minutes. Sulti mo ko, audience na kami naman sa ta. Okay, now, live search niyo, di lagi ko manginag. Basta baptist gani inyong kontra, ganahan kami ka na tuuran. Kaya wala ko na igugma sa baptist, yagug pa ko sa matuuran. Sakto itong giko, gini nga padre nga, we cannot go against the truth, but for the truth. Live search, live search now. Paano ba ito, mangindit ta? Papasin, atos papasin. Encyclopedia na, online na. Diha ta, atos focus. I-screenshot na, kaya dili. Nagutay tayo na tayo atong gikuan. Kamero na. Apart from the allusion to Rome in the first letter of Peter, there is no historical evidence. Yan yung mo historical. Kung siya mag-ingon niya, wala historical evidence. St. Peter was Rome's first bishop. From that, he was martyred in Rome. Nabi manungkol sa akong gilubong, sa posibidog. Yun sa pagkaibaw ninyo. Tanawang tamo. Yun sa ninyo pagkaibaw. Ingon din ang Bible. Ingon din ang reference. Tanawang reference din. Diadto ko noong 1939, gibasa niya, Padre. 1939, what were believed to be Peter's bones? Gituhuan nga bukog ni Apostol Pedro. Pambihira. 1939, first century na, piting nataan na. Ingon siya, bukog ni San Pedro, kasi ingon mo. Nga pag-abot sa 1965, si Pope Paul VI, gi-confirm ko niya, tinuod, bukog na, kasi pasabot na, naitag, San Pedro kong bukog. Binuang nga, diya na nagikan, yung nga, gilubong, ay. Angkon na ninyo, yung bitanika, di ko mag-edit, o kuan ka na reference kay pangilat na, di ko yung anak. Pero nato tanaw, ako lagi ng bungkagon ninyo ang claim kay kanang inyong claim. Tama na nas claim, di na kamatuod ako. Iyon ang Bible dere, reference ta. Una, tanawa katong imong giingon nga hinimo list of popes, hinimo to sa Anuario Pontificio. Roman Curia ang author ana, sila ra pay lista. Yan ang sa na. Ang kami mo lista, mo reklamo ka, restore na mo, nya kami mo lista, okay ra. Dili na history. Imo ng istorya, his story. Kayo nang according to tanaw basaho na ito kayo. The Anuario Pontificio does not identify popes by consecutive number, having stated that at the times, the legitimate succession between multiple claimants was impossible to determine. Kabalo mo na, mga simte. Na ay panahon nga daghang po, na iluha, na itulo, na upat, ingon ang Anuario Pontificio, di natin ibutangan og legal numbers kay imposible na to ma-determine kung kinsay real successor. Hagba automatic ang inyong pamatuod. Mo na inyong pamatuod. Kanya may unta po na i-claim kay real mo claim sa history books. Pamatuod ang dapat sa Bible, kanya karon kay mo ato sa Bible, di man sa diapon ka pamatuod. Okay, nyara okay. Gamay ka. Okay. Now, kaning encyclopedia, Britannica mga kaigsunan, page 694, naanay ingon niya, si Pope Leo naging si Gregory I, maunay style architects na ng medieval papacy. Kaya nga naman, siya naging papacy mga kaigsunan. Pope Gregory I, siya mo nag-lay on foundation for the Roman Catholicism of the Middle Ages. No, karon, ato tanawon sa New Catholic Encyclopedia, o sige, ingon sa New kay religion ni. Ari ta sabi ka sa nita ko Alright. Dirita sa church. Arita magbase. Okay, basihan na to ni. Kaya ingon ang Bible diri, una arita sa Bible. Kaya ang Bible magud nag-ingon mga higala kay sunan nga kung bishop gani ka, okay? Kung tinuod kang bishop, ingon diha elders of bishop. Okay, elders of bishop, interchangeable na o sa lagun na text, Titus 1:5-7. Ingon diha ang ordained elders in every city.
Unsa may qualification? If any be blameless, qualification yung matong pangutana niya. Dili kay sa to, minyo naman biyaan. Niya ingon ba siya di ko minyo si Peter, ingon bang Bible, nagiayon ni Jesus Christ ang iya kung wala kagaingon. O sige, atong balikan, sorry. O wala. O akong asayo kung wala singon. Pero si Peter minyo. Okay? Kaya inaman siya ugangan. Aman ko sa ningalan na mother-in-law. Pero ingon rin, if any be blameless, padre, kani siya, ipili ni Paul si Timothy, giingan siya, gi-appoint ka, nga mag-ordain kag elders, doon ay kwalifikasyon. O sa kwalifikasyon, if any be blameless, the husband of one wife. Muna tinuod nga kwalifikasyon sa bishop. Kung wala kay wife, pamahigala kay sunod, di ka mahimong bishop. Ka naman. O si Peter lang daan ninyo nagot. O inyong i-claim nga Peter ninyo, nya kamo dili. O karon narita sa usa ka pamatuod sa Bible sa Timothy. Nato dito, Timothy gihapon. Ang first Timothy maor gihapon mas akong gipangundanas padre. Padre ka na bitong mas. Unsa may meaning anong mas? Kay mas mo na dili na siya optional, padre. Ang mas padre, mas is a must, necessary na, dili na siya optional. A bishop must be blameless, the husband of one wife. Ingon ang Bible, o draw. First Timothy. This is a true saying, if a man desire. So, kung ang tao na-desire siya na mahimo siyang obispo, doon ay qualification. O sa qualification, a bishop then must be blameless, the husband of one wife. Mas man na. Kaya nga naman kinahanglan man nga na ay asawa. Kaya ingon ang verse number 5, for if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Kada kung laparo, wala mga kaigsunan, kung di na ay tao matili, kabalo mo dumala sa iyang kaugalingong may namalay, iyang asawa, mga anak, kung saan man niya pag-atiman sa iglesia sa Diyos. Kung saan man na, Bible of reference, dili man mo takdo. Dili mo takdo. Akong reference ko, tabla-tabla kita diha, kaya marihang kang claim, reference. Pero among claim sa reference, sukat sa Bible, wakit niya kita, sige, angkon pa niya, nga ang tinod na authority doon ay Holy Spirit. So karon mga kaigsunan, higala, pagtanaw na ito din ato na punta sa, pila oras, wow, 7 minutes. Okay pa tayo. Alright, dito sa file sa arita sa papasilang gihapon. Kaya ako kamatutan mga igalang si Peter dili na unang Santo Papa. Okay. Okay. Kani ba to? Ako kamatutan ninyo. Here. Santo Papa sa Papasi. Okay. Papasi ayan, okay ha? Anak siya. Ano siya sa history ha? History ni. Opinion ko to. The Encyclopedia Americana. Ano yung pagkidalya? International edition sa Papasi. Tanawa ko sa gingon. Foundations to Gregory I. Di Almario Pontificio gihapon. Mao na siya official Vatican yearbook. Mo lang ba bisag kinsay butang niya diha kuhaan ninyo. Pero kami dili kinahanglan magidin siya. List. Sila ko nagalista Saint Peter as the first pope. Pero sa gingon, the New Testament is silent about Peter's presence in Rome. The tradition that makes the Prince of the Apostles, quote unquote, with the Roman began later and is based on literary and archaeological evidence. O sa may literary, kanang mga claim nga nisulat. O sa mga archaeological, katong bukog. Ngayon, iingog ang Pedro kung itong bukog, 1939 niya, namatay na first century. Ang laki sa may muto o yung tao na naway. Ay nga naon na tapagatuo. Mga kaigsunan, ligala, dili gina siya pwede nga himugtuhoan kung mauna. Basta may ebidensya rin. Now, arita sa, naagya po'y gigamit ni Brad Paul sa among debate nga, tanaw, kaniyo, Branches of Christianity, tanaw, ang sinakasulat. The Roman Catholic Church ko, original, pero tanaw, ang sinakasulat, claim. Claim to be the descendants of Saint Peter. Claim, kaya mostly sa kasulat, ani man gud, wala sila kabalog sa sinihitabo, dito mo nagibutang nila claim. O sige yung ganina, there is no historical evidence. Now regarding sa papacy, na ay pinakaunang nga pope, anak manangala kaigsunan, ang pinakaunang pope according to history. Okay. Napay oras, pila oras. Live search natin, hindi natin. Ano ba? Live search. Etymology sa pope. Ano ba? Etymology sa pope. Ato tanaw ng Wikipedia online. Ano man? Objection man. Objection, Mr. Moderator, ang atong i-prove nga wa may connection.
Nagpapatuod naman kagawa ang papasi diya sa Bible lahi man ang papasi o apostolic connection. Ah. Una nang Mr. Moderator na balik ta sa tema kay perting layuan na jud nagisgot ta sa binyo o obispo. Yang ano man nagbinyong obispo di ma-connect, perting man-connect ka. Ingna na disconnect me. Ano kuan ang referensya nimo nga wa may ma-connect. Kay na ba? Ingna to nga katong piki itong mga picture ipakita ni Brother Darwin, dito tinuod bunga to sunahon na Brother. Ano ba? Ya pag kita og reference. Usa pa nimo referensya? Ya Britannic ka ra ba? Kini ako pwede tagana. Okay, counter objection ko, moderator. Ako ipamatud-an, moderator, na si Peter, di na una ko. Kaya mao na pinakauna, ako na naman mag-counter objection. Basta dahil yung presentation, kaya nga basta rules na to, may object kayo sa first presentation. Okay, so for purposes of balancing between the truth, ang genuine nga kamatuoran dili o dili mapapas. Apan ang hinulaman nga kamatuoran mapalpag, mapulpog, mapapas. And therefore, the moderator rules, proceed with your presentation since there will be an interpellation right after your presentation. Proceed! Ako ni siyang ipamatuon nga. Kay, una si Peter man, padre. Si Peter mao'y first spoke ninyo, kunuhay. Ako ding tupon, pag maguba ko na, kulot na mo muna nagdomino. Kung ay purpose ani. Ingon ang title etymology, the word pope derived from ancient Greek papas. Father, in the early century of Christianity, this title was applied especially in the East to all bishops. I want you to know, bago sa una di ay tanan diyang bishop gitawag nila Pope, pero exclusive ni siya ni Pope Gregory VII. Pero tanaw na to, unsay giingon sa history. Ingon ang history, and other senior clergy and later become reserved. Okay, now ingon. A reservation made official only in 11th century. Amo tong 1073 by Pope Gregory VII. Ingon ni, the early record of the use of the title Pope was in regard to the by then deceased Patriarch of Alexandria, 3rd century si Heraclius. Karon, ang word na title, una nagiingon niya nga si Heraclius. Sa ato pa, lahi ang tawag ni dili Pope si Pedro. Kato imong giingon kanina, nga libro, guba na to, kayo ang libro kanina, first Pope, si Peter. Yung sa pagiging diri, na ang first Pope diri kay si Kuan man, ni Heraclius man, isa may gainon mo. Siya rin may gainon ingon, yung historista, na first Pope si Peter. Kaya according to the history, walay historical evidence. The Britannica Encyclopedia, mga kaigsunan, this is the pinakadugay nga English encyclopedia nga nasulat 1600s. O sa giingon, there is no historical evidence that St. Peter was Rome's first bishop or that he was martyred in Rome. Naalay gitawag og Petrine theory, unsa man ang theory, which claim that Jesus Christ had designated Peter to be his representative. Claim ba? Binisaya, angkon. Mo na yung opinion. Mo na yung opinion. Karon ako, angkon ko, nga naa may claim sa history. Pero, ang amo pamatuod, dahil kanya Bible, wak man niya na, ingingon man siya, ang na authority padre, kana pang nakadaw ng Holy Spirit, ingon siya, tinuod yung kayo. Tinuod yung kayo. Pareha aming duha, diha aming nagdaog sa Bible. Pero, karon sa history sa Bible, palpak, lagapak. So, karon mga kaigsunan, laro din kayo. Itig laro sa Bible, mana, kamo, tuo pa mo. Okay, next, karon, munta na si Padre. Salamat. Okay, for the 10 minutes interpellations, atong ihatag ni Father Darwin Gitgano para sa pagpulpog sa mga gipamatuod ni Pastor Rian Fuentes. 10 minutes interpellations. Unang pangutana, Pastor Rian, ni Aman ang Almanac 1992. Libro dyan niya, dili ni picture-picture. Hindi na ma-edit. Pangutana na ko, Pastor Rian, sa na historical books ni? Book ni, dili? Yes or no? Okay. Book, yung Historical book ni? Yes or no? Yes, pero kanang historical book, daghan na siya og contributor, padre. Kanang encyclopedia mo sayo, daghan na siya contributor. Kani nga article na contributor kinsa. Pangutana ana, kung kana historical book na, dayon na man sa kuy history book nga ningon nga wala yung history evidence, isa may tuturuan. Ang pangutana karon kanang imong gikot ang ako karon kung imong mapakita kung kinsay gasulat, kinsay contributor, basig kauban ninyo membro. Sunod, pangutana. Naaban ng historical book nimo nga imong ikot na ana aktual kinaaman amo dire pwede ka na usap pa man imong ikot lo na dala na nimo wala naay ko'y nadala Encyclopedia Americana Britannica na ko online wala pa nada karon ako mong i-challenge ako
ipakita na ko ninyo mag-video ko ang kuan kay nga naman gikan og San Carlos padal ko rin og dagang libro. Magdala ko dito. Pero naa ako kani siya picture ni. Picture na ano yung picture dia dili na libro. Sabi tawag ni mana. Libro na siya. Picture lang. Sa debate padre aron mo sayon. If you can quote the title of the book, the page, the volume, mahibaw ka na nimo at kuha na sa 640 pata. Dili na magdala-dala mga tugadog daghang ing libro na dili. Kay mo quote lang na siya, pwede na niya kuhaon or dawaton. Kay nga naman na may name, title, page and volume. Pero again, ang ako ang gina-picturean diri na literal ginang libro kay naagi ko diha gapa-picture ko sa mga libro. Bisa pag sama na di na libro na. Pwede kayo. Pangutana siya kay di mapanahon karong pangutana. Sunod pangutana. Di aman dinhi sa historical book. Nga nag-ingon, the Roman Catholic Church is one worldwide Christian church, acknowledging as its head the Bishop of Rome, known as the Pope Father. The Pope is held to be successor of Saint Peter, thus invested with the power which was entrusted to Peter by Jesus Christ. Nagpangutan na karon. Pinangga, historical book man eh. Imo man ning giuyan nga historical book. Therefore, kanang imong document diha, wa mahiuyon sa nagdala na kong actual na historical book. Yes or no? Wala nagriuyon. Mo bitaw kung ingon nimo. Magkasumpaki ay lagi nang encyclopedia. Karon kay nagkasumpaki ay man pangutana, nakaila ba kas kasulat ana ba sig membro na ninyo? Karon kay nagkasumpaki ay mga encyclopedia karon. Mao na problema kung naa ka kasalig sa encyclopedia kasumpaki man. So kinsa may mutuan? Okay sa asa tong pagor. Ang kanindot na mo, kay ang amo ang encyclopedia kung tinuod na historical basis, makakita ka biting daghana agree in one information mo na gitawag og consensus. Consensus kana nga na may giingon diha no historical evidence. Kinsa may kasulat? Pila ka mga puwan? Usa pa rin duha mo to? Tulo? Encyclopedia nga sa to kanang Catholic pa gyud. Next question. Kay di man magka consensus to imo. Asa man ang kaduhang encyclopedia nag-ingon nga why historical evidence ang pagka Bishop of Rome. Kay usa naman to Britannica naman niya. Diretso man siya sa papasi. So dili man to may topic. Ang pangutan na unsa ang ikaduha kitarang dunay consensus kay dili lapas sa lima ako. O pata ari sa affirmative speech. So pangutan na ako, Pastor Yan. Unsa ang ikaduha nga encyclopedia nimo? Nada ba ang ikaduha nimo encyclopedia nada wala? Ada. Sa man pangutana nimo. Kana yung gitawag na pag ipaki-per kwan di ang papasi dapit. Dayon kani. Kana klaro na. Dayon. Awang papasidia, ako ba pangitao na? Katubag mo ha? Ako sa kanimo. Sige, stop ang kwan ha. Stop papasi. Tanawa ako Papasi. Kung kamo may gusto mo basa. Hindi makamusulpe. Wa ko gamay. May kay na kuanin na. Kailangan diha masalag papasi dapit. Mana nila. Papasi. Wa lagi ko ka. So, Nagdami ko kay nasa page. Wala madali ta. okay. Wala madali ta. Obligasyon man nimo. Obligasyon ka mo mutan. Di gira ko iandam naman ako. Wala na. Why historical proof? Okay. Dates. Asa may mga gibasa? Kinahanglan ha ako pangutan na Bishop of Rome si Peter. Oy. Ada kana papasi diha mo lang gipicture. Papasi. Gregory the First is often considered the founder of medieval papacy, though he is more accurately regarded as the Pope who consolidated the power achieved as a foundation to Gregory the First. The Annuario Pontificio, official Vatican yearbook, lists Saint Peter as the first Pope. So, imong document, historical man gini. The New Testament is silent about Peter's presence in Rome. The tradition that links the Prince of the Apostles in the Roman Church began later and is based on literary and archaeological evidence. Early Christian literature that contained the New Testament identifies Peter and Paul among the early martyrs of Rome. Ang kawaga na lang. Bakit lagi di mo na? Bakit mo na? Ay, ako matagal. Ave Maria. Ang question, naaba kay nada nga nag-ingon nga si Peter, why historical evidence? Pili ko man noon. Kasi hindi mo may archaeological evidence. Ito talaga yun.
direct to the question. Ang pangutan na karon, ngano ba man yung graphic din mo? Isuka ko nini. Nidapig na. Awalan nimo basaha kay ingon diha, wa na sabta. Anwario Pontificio mo nga lista nga siya ay Rome's First Bishop. Kinsa lagi ng Anwario Pontificio? Mao lagi na ang papal court. Kamo ba? Mingon siya nga dili nga ikaw may kamo may claim. So si Anwario Pontificio kung Objection, Mr. Ginoo, Moderator. unsa man ang Mr. position? Objection, Mr. Moderator. Akong pangutana, kaiko historical books Tubag na. nga nag-ingon, nga imong nadagawas, ang imong Britannica nga wa nimo dad Ako mo na akong pangutana. Ayaw ko i-lipas dito sa lain. Ako Sige. mo na simple. Naabak kay historical books diha nga nada. Atong isundan. Wa man lagi. Salig, Okay, clarify, speaker, clarify. Basta Mr. Moderator na aba. Kaya akong pangutana, Bishop of Rome, why historical evidence? Naa ba? Naa. Kundi. Sige, Wa unsa diha. ang tanong? Gusto mo nga explain? So, ang pangutana karon, ganong ningon makangana ang awa man diha. Okay. Namang kaka. Kaklaro, ano nga ako? May mo diri, oh. The tradition that links the praise of the apostle with the Roman Church began later. Later ba? Sugay lagi sugay. Ay, sabak, masabtong di ka sa limasa. Kanang yung later, pili siya. Later, okay? Pagkuman, and is based on literary, kung saan literary, isulat ninyo. Kisa isulat, Alvario Pontificio. Kisa man na, Roman Court, kamura. Ikadua, ang archaeological evidence. Kung saan man yung archaeological evidence. Ano ba? Baka kasabot, kasabot, ang archaeological evidence, padre, katong bukog nga giangko ninyo. Archaeological ba, gikalot, bukog nga giangkon. Wala man mo pa nung bukog giangkon lagi. Kampiro ko ng bukog. Sa ato pa. Kanya ro lagi kay Kasi ba tayo? natubag mo gud ang akong kuan gud. Pagtubag ako na ni. Ingon diri, early Christian literature not contained in the New Testament identifies Peter and Paul among the martyrs in Rome. Ingon siya, dili sa New Testament. So kinsa may nagsulat na sa ang gangkon. Sunod, pangutana. Ni amay inyong document na First Peter, Free to Hope, Andrew Whitman. Usa siya ka-baptist na scholar. Ingon siya, first page 189. First, we know, basa niya. From the writings of the Christian authors, Tertullian, 203 AD, and Eusebius, 325 AD, that the Apostle Peter was based in Rome. Ayaw daw ta, Brad. Ayaw. Based in Rome. Bible scholar man na ninyo. Maganda kay. Sakto na sa'yo. Ayaw, Brad. Ayaw. Of course. Sayop gina. Ano sayop man? Una sa tanan, dili na namo. Kisa man ang baptisa ba? Ikaw rin si Brad. Kisa man baptisa. Ano? Pero mo sa Andrew mga Whitman is a pastor of Baptist Church. pautan na, yan eh. Ang pautan na, apil na sunto ba? Pautan na. History book si? So pagkilo ka sa Kung di ni history book, Kauban mo. kung naan ni siya, ang kauban niya, perfect. Kinahanglan niya ng pamatudan, kaya ang Britannica nag-iwan mo na historical evidence. So dalaan ni din ako, kaya ako, Sunod, pautan na. Si sunod lang, mapay 1 minute. Ingon ang ako ang reference, there is no historical evidence. Kana,